Ako si Arman, ginaingon, mahal ko nga akong pamilya. Mao nga nakahimo kog mga butang nga di angay nga buhaton. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, salamat kayo eh. Nga na-regular na gid ko sa pabrika nga akong gitrabahoan. Malipay yun din ron si nanay ug tatay kung may bawo sila. Labi na nga kung uyab na si Layla. Ah, wako ko kami. Mapito na ko sa bahay sa kong uyab. Mao ka na, Isay. Kami niyo una kay kukusab. Gusto na ko nga mutilaw pag-usab og laki. Unya, madam. Kinsa man si imong naibgan ha nga imong minyuan, wa man tang kay uyab, madam. Dunay nang uyab nimo. Wa man tingali, wa man kay gisukot. Ay, di ko manguyab og minyuan og usab ang sama nako nga matured na, no? Ang gusto ko kanang batan-on nga lalaki nga sama nimo og edad. Hala, uy. Murag, pulos masabgod mga matured sama nimo ang nanguyab ni madam. Pero mga dato besad sila, madam? Wa na ko magkinahanglan og dato kay may kwarta ko. Batan-on nga laki ang gusto ko, bahalag pobre. Og si Arman nga anak ni Simo mo'y nagustuhan ko, Isay. Pero wa may gusto na ko sa Arman. Si madam, di sa tingali manguyab sa Arman ni mo, madam. Uy, kay may uyab naman na siya. Unya, sa tanaw na ko, no? Di man na mahangol og kwarta, uy, kay doon naman ay trabaho. Pero naa sila magpuyo sa kong yuta. Gipapuyo ko sila diha nga way abang kay maluoy Manila ang namatay kong bana. Og karon nga nakagusto ko ni Arman. Buhaton ako ang tanan. Busa ingon ini ang buhaton ko. Og may isugo ko ni Muha, Isay. Angati, Isay. Maobasi mo? Gimingaw ka ni Sir Fausto? Nga bana ni Madam Carmen? Lagi, mak, buutan mo ka ito si Sir Fausto ko. Dili sama ni Madam Carmen nga maldita. Maldita bitaw ay. Buutan ra kong naas Arman. Tungod kay naibo mo siya sa akong anak. Pero si Arman, way gusto ni Madam, kay mature na si Madam, ug may uyab si Arman nga sama niya nga batan-on. Hahay. Una. Maing hapon! Naisimo! Naimak! Si Isay nila, katabang nila ni Madam Carmen! Niya man, Uy. niya o si Unsa man is isay din, he? Niya man din siya. Bitaw May na. hapon! Unsa man kay tuyo ang taon ini? Ha? Ay, Sige. say! May hapon sab nimo day. Pabuta mi dihahas ubos ha kay manaog ming simo. Unsa? Ha? Papahawa o na mo din ni Madam Carmen silang yuta. Kay ilan na ning gamiton. Unang, Noy. Tagalan na lang ko naman ni Madam og usa ka semana sa pagguba sa inyong payag. Hindi na ba yan ni matawag og payag kay gipadak-an naman ni og kamay pero kukulamber na gihapon ang gamit. Pero Isay, di naman mo Kaysa buhay ba si Sir Fausto? Di mo tawag, di mo sulti mo gisa na mo nga. Di may papawao din sa ilang yuta. Sa sahil ba yan ni Sir? Yuta Dili ni kang Madam Carmen. Bitaw. Sa kaliwat pa ni Sir Faustong yuta kining among ipuy-an. Ani na lang nang. Atuan na lang ninyo si Madam sa ila. Kamulay pagsulti dito og tarong kay iko ra masab ko niyang gisugo. Sige, maadto ko karon dayon. Mukuyog ko nimo, Simo. Naka na. Kitang duhang makigatubang ni Madam Carmen. Iyay. Luyan ako, Layla.
Duha man karawa na to nakuha na luya man ko. Meron kay ka, uy. Abi kay ako ramang usaro ni sa bay. Turjak sa din kag dali-dali. Ang saon nga tukar man akong gana go pagkakita ko nga nipis kay imong duster ni sulom. Lami kay na. Sabi na lakra na imong boobs on baby. Kisa na to. Lami duha ka boobs. Kanya imong panty pag yun na bugduha niyo. Lami. Uy, Arman. Kinala magpakasalatan duha ha. Ha? Ikadagan ako ni mo gilabtan. Busa magpakasal na ta, Arman. Pero day, gamay padadaw na akong tinigom nga kwarta day. Lisura ng kasal day. Bahala na, Kwed. Di lang gusto mo gasto og dako. Ang importante nga, makasal kitang duha. Sige. Ako ingnon sa tatay ug sinanay na ko ha. Ingnon ako sila nga magminyo na ko. Way magbuot nako kung papahawaon ta mo kay asawa ko sa tag-iya ining yutaa. Og iyang bahin ning yuta ang inyong gipuy-an. Paita ni. Asa man ta ni mamahalin taon oy. Dai mo. Bitaw, madam. Pastilan. Asa man in taon mi paingon. Di nagideta ka kanya ni mo madam. Ay sure ba kay mini antong sir pausto sa buhi patutaon. Basta kay mao'y gusto kong mahitabo. Buhata na ninyo. Og ni apa. Nahinumdo mo atong gamay pa si Arman nga nasakit o niya, gipahuwa mo namo ni Fausto og 100,000 pesos kay gigamit sa ospital. Ingon man, pagpatukod ninyo og payag. Ako na kining padinglon. Pabayron ko kamo sa 100,000 pesos. Unsa? Kinuo ko. Asa man taon mi ibayad, madam? Ano magudin taon madam ay abi mo hatag na to. Kamingon man si sir nga dili mo maningil. Siya rin besulti nga dili maningil. Pero ako maningil ko. Ay. Pero dili ko kamo papahawaon sa akong yuta o di ko maningil sa inyuhang utang kung inyong mabuhat ang gusto kong mahitabo. Unsa may among buhat? Si buhaton na mo madam ha? Magpabilin mo sa akong yuta o di ko maningil sa 100,000 pesos kung magpakasal na ko ang inyong anak na si Arman. Unsa? Tikuwang naman na si Madam Carmen taon, oy. Huwag may uyab sa taon ko. Dong. Gusto nung gaya sa mapakasal, mi. Dong, manuoy ka taon na mo dong in taon. Ay, papawaon mo ta sa itong gipuyan dong. O pabayron ta sa taga 100,000 nga nahuman ni sa gamay ka pa dong nga nasakit ka ha? Dako magusto ni mus madam dong. Una dong. Unsa? Lakaw-kaw. Kundi ka gyud magpakasal niya. Ikaw lay hangyot niya basin pa dek malukmay. Paita bayain, oy. Mayo ka nga, ingon anang buhaton, bay puldo. Paita, oy. Anak na buhata, bay. Ha? Tako kina gusto sa madam ni mo, Carmen. Ha? Turjaka na lang na. Mga ka na bang mura kang nagkaon og tinustos mo? Unsa? Kung maturjaka na na ni mo, do, ha? Sos, masugot na sa nang yung tatay mo, nanay mo. Turjaka na. Bay, madapa ka na sa madam, bay. Oy, noon. Katong kita ko na niya, hugot pong kaya nag-angay, bay. Kay gigaman na niya iyang lawas. Tinuod ay. Kung bakit yung biyak kaya na taon siya? Usar ko yan na ito para Puyos, Manila. Humot ka ng tsu siguro. Suwayi. Paita bayain, oy. Pero, bay, tungod og alang sa kalipay ni nanay ug tatay. Ano man? Aron di mi papawaon sa among gipuyan bay. Ug dili na mi panilngon sa 100,000 nga utang nila. Ano man? Katubang na ospital us gamay pa ko. O, lagi. Nakautang sila. O, niya? Paita, bahala na mi. Okay. Ingon ana na lang ako buhaton. Okay, daw! Salamat gani aka, Arman. Madam. Ihatag ko ang tanang gusto nimo, labi na ni tatay ug nanay nimo. Basta maako ka lang. Madam. Uy, kalami. Kalami. Gigakos magkukunimog maayo. Gihagkan pa ko nimo. Kalami nimo. Kahumot nimo, madam.
At ta dito, mupahimutang takigda. Oh, usa. Sa gamay ka pa kung mo ani ka sa bahay, kung gusun ta dayon ka. Oh, Og nakakita gyud ko sa imo ha. oh, usa. Gusto ko mo tilaw ana Arman. Oh, Na dayon sa kwarto. isang macho na kamundo. Di ko magkagit ka tubos pa. Tubos kayo na. Lagilan ito yan, no? Huwag magtutuyan ako, anak. Ang uli. Sa gamay pa siya. Gigatas na ko ang anak. Uli naman ako. Lambi pa kay ka. Ang pantiha. Haki ang ako atong Arman. Oh, mas... Uy. Kamusta ko dahil mo, madam? Pag-ilog, anak. Kahugutan ni madam, eh. Sawa na. Alam niyo, may kilaan, madam. Sige pa. Sige, May madam. ako. Arman. Madam, nakalambi pa rin mo, madam, eh. Isang macho ka. Itaran ka ng lambi pa kay ko. Ilog sa imong dila. Ang inubi. Brief, ha? Madam, Kalami, ani. Kada ko kung kataas. Daan pagid ko. Ubus ang kunti kataas. Kada ko kun. Kun maulit na ka nag-kiwet. Hakan ko niya. Asing alangon. Kanindot niya na, madam. Lami, ano yung musik na para ko, eh. Lami na, madam. Hindi na magpanta. Lami na kayo. Madam. May nahitabo ginamo ni madam ato higayon na. Kung sa nitabo, gihagka dahin ko niyang kasal. Ugwa na lang sa dahin kong balibad. Aron, di mi papawaon sa mugipuyan. Ug di na mi panilngon sa dakong kantidad nga utang sa akong nanay ug tatay. Nagpakasal na lang ko sa tiguwa nga dato, aron malipay ang akong nanay ug tatay. Mga mga kasama ang kaagi ni Arman, dinining tulmanon. What's the style? Nagpakasal lang sa tiguang style.